Kung gusto ka ubay na sa Mr. Atang na tanaw, kayang Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, taga Davao. Ang Mr. Atang makawalang problema, makalingaw usap sa mga higala, taong asa pa ka. Mr. Atang na ta, Mr. Atang na to ang paglaom, para mo buhad atong pahiyom. Sige ako katawagi ka pagahapon, ug hangtod pa karon. Di ba gusto ka pagtulonan, Mr. Atang atong subaybayan, muhimog nindot na video, ug ikaw mo saludo. Baka gusto ka pagtulonan, Mr. Atang atong subaybayan, muhimog nindot na video, ug ikaw mo saludo. Ang importante karon nga panahon, maglingaw-lingaw sabay pahiyom. Ang Mr. Atang atong ubanon, buntag udto hapon. Mr. Atang ato ang paglaom, para mo buhad atong pahiyom. Sige ako katawagi ka kagahapon, ug hangtod pa karon. Di ba gusto ka pagtulonan, Mr. Atang atong subaybayan, muhimog nindot na video, ug ikaw mo saludo. Mr. Atang ato ang paglaom, para mo buhad atong pahiyom. Sige ako katawagi ka pagahapon, ug hangtod pa karon. Di ba gusto ka pagtulonan, Mr. Atang atong subaybayan, muhimog nindot na video, ug ikaw mo saludo. Mr. Atang ang ato ang paglaom, para mo buhad atong pahiyom. Sige ako katawagi ka pagahapon, ug hangtod pa karon.